Sorry, medyo na late ang atong misa, supposedly 5:30. Kay wa man ko makabantay nga ko day ang magmisa karong buntag, no? Mga igsoon, very challenging kayo ang atong ebanghelyo karon. Kay kini naghisgot man kung unsa tong ato kunong unsa tong mga hinungdan nga atong gipangbuhat nga diin kita nahimulag sa Dios, kinahanglan gayud nato putlon. Unya kung sa atong mga pagbasa karon kung ato kining sabton literal, no? Ako nakahuna-huna nga siguro dinhi kanato daghan ang manimba, siguro wala nay mata, wala nay kamot, wala nay tiil, wala nay mga unsa pa nang angay nga putlon. Kay ang atong ebanghelyo nagingon man kung ang imo kunong mata mo hinungdan nga diin ikaw nakasala o nahimulag sa Dios, mas maayo pa kuno lugiton ng imong mata kaysa musulod ka sa maadto ka sa langit. Mas maayo pa kuno maadto ka sa langit nga usaray mata, no, kaysa maadto ka sa impyerno. Kung ang imong kamot kay usahay kini usay pod atong baba, no, mao ni dali makasala bago pa lang ta mosimba. Pag uli sa balay makasala na sad ta kay unsay ato makita dali ra kita mo yaw-yaw na di ta kabantay nanungo na di ay ta, no. Ingon sa Biblia kung mao kuno hinungdan nga ang imong baba maoy hinungdan nga ikaw nagkasala og nahimulag sa Dios, mas maayo pa kunoy tahion para di na ka maka. So kung literal ang atong pagsabot sa maong gipag-ingon sa atong Ginoo, pero tinuod mga igsoon, no, mas maayo pay malagi na ang buot ba niya ipasabot sa atong Ginoo nga unsa man tong atong gibuhat nga diin may hinungdan nga kita sa tan-aw nato nagpahimulag kanato sa grasya sa Dios, nagpahimulag kanato sa gugma sa Dios. Unsa atong gipangbuhat nga mao hinungdan sa tan-aw nato karon malipay pa ta, pero at the end pag namatay ta hukman man gayud ta sa atong mga gipangbuhat dinhi sa kalibutan. Mao na nga ang punto sa atong Ginoo karon pa lang unsa man tong sa tan-aw nimo hinungdan, may hinungdan nga din ikaw nahimulag kaniya, nga din ikaw nakasala ug di nimo madawat ang kinabuhi nga walay kinutuban nga gisaad niya dito sa langit. Karon pa lang kinahanglan we have to think it about and we have to cut it off, no. Kinahanglan putlon na daw nato unsa tong mga atong gipangbuhat nga diin nasayod ta nga wa malipay ang Ginoo ug nakapahimulag kanato sa grasya sa Dios. Mao na magkaigsunan sa atong kinabuhi karon, sa atong tagsa-tagsa kagalingon, mas nindot kung mamalandong ta unsa man tong akong gipangbuhat karon nga diin sa tan-aw nako nadaot nasira ang akong relasyon sa Dios ug ako nahimulag sa Dios. Usahay manggod di na ta makabantay kay murag nahimo na lang natural ang atong gipangbuhat nga mga sala, murag nahimo na tang kanabitang kalos pa sa English, kalyos unsa na kana murag nakublan na ka ba, murag wa na nang gitawag kanabitang wa na kay konsyensya, murag feeling nimo natural na lang kay naanad naman ka sa pagbuhat sa maong sala. Mao na mga igsunan, nindot mamalandong ta karon labi na sa hagit sa ebanghelyo kung unsa man tong mga sala nga atong nabuhat nga moy hinungdan nga din kita nahimulag sa Dios, hinay-hinay nato nga putlon, no, para kung kuhaon na ta sa Ginoo kay mamatay man gyud ta, no. Kung padulong na ta matubang na ta sa Ginoo, moingon ang Ginoo nga at least kung sa kahoy pa na prone na ta ba kanang naputlan na sa mga angay nga putlon para angayan kita nga moatubang sa Ginoo. Amen. So magninindot natong pamalandungan unsa man tong akong gipangbuhat karon, unsa man tong akong batasan nga diin nahisaway wala malipay, wala maibot ang Ginoo nga angay na kong putlon para
inigatubang nako sa Dios, malipay sa nagtanaw nako kay hapsay naman ang akong kinabuhi. Amen? Amen.